Sa pagsugat sa bagong tuig, patok gyud ang mga pagkaon nga tamis ug pilit. O gawas sa tikoy, usa sa mga himalitan usab sa bispera sa bagong tuig ang masi. Ato kining tilawan kay siguradong lami siya. Gawas sa mga lingin nga prutas, himalitan usab karon ang mga pagkaong pilit. Ug usa niini ang lamiang masi. Ug kun masi na gani ang gipangita, sa lungsod sa Liloan yun kini dali-daling makitaan. Gibisita namo ang usa sa mga karaan nga namaligya og masi sa maong lungsod. Klase-klase ang pwedeng paliton sa iyang masi. Diin may gamay, sakto lang ug dako nga masi. Ang gamay tag 3 pesos, samtang may tag 6 pesos ug may tag 9 pesos. Human mahaon sa tubig ang bugas nga pilit, gilingin ang namasa nga do sa masi. Gibutangan og tuno aron dili mauga og sinaw tan-awon. Human niini, gibutangan dayon og ginusab nga kamay ug mani og dayon poston. Matud pa nga daghan na ang nag-order sa masi karong petsa 31 aron kaunon sa pagsugat sa bagong tuig. Ngalingin, ya pilit, tamis, naan niya. Oh, naagit na kayo ang pilitaan, makita ba mo ang pilit, ang katamis niya. Yan, lingin, sa siya maong nila ito pagdoon. Uban ni Lian Sinkulan, o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.